Ito na yung mga tambak-tambak so na yung gi arin-arin. Estate ng crack ito. Mugani man kasulod na ba para Balas ng gapon gagit. hasol kay ka nang dili kasulod ay kipitin yung layo ah. Kasulod. Balas. Mulupong mo siya karon araw makasulod ang sakyanan. Okay. Oo, kanting init ba kay Pero tuga ha. kung mag-ulan, ato ra lap. Lugaw. Lubong-lubong na. Mangin. Kasulod ang sakyanan ani kung mugahi ni. Testing aghawan-hawan ang kalsada. Padulong pasulod dito sa amang payag. Pasulod dito sa payag. Katunay aso-aso. Dito ang amang payag yung taon. Piting luoya. Layo kayo. Kinahanglan nga amo ani makuanan diri. Mahawan-hawanan. Para makasulod ang sakyanan. Layo pa kay hawanan ay. Pwede pang gamaya sa nahagbasan, nalipihan. Pero na okay na ni gamay kay nanay nasugdan kaysa wala jud. Okay, tara.